Sa pisot nga dako o sa tuli nga gamay? Sa pisot na dako. Pero pisot man, sagot ra pisot. Okay ra, para di makaburos. O say pangalan nato dol, pangalan. Geraldine. Ikaw dol. Yan. Sa pisot nga dako o sa tuli nga gamay? Ikaw. Siguro sa pisot ga dako. Ah, balag pisot basta dako lang. Basta dako. Ang kuan mo ganang kag dako no, ganang dako. Di pa Pero pisot man. Pero pisot man. Depende ba kayo? Ay kadol. Sa kuan, sa dako nga pisot o sa gamay nga tuli? Sa dako nga pisot. Ang kuan mo mag-agwanta ka sa pisot. Pero dako man. Opera sad. Yeah, boy. Sagot na lang ka. Sagot na lang. Sigot na lang giday. Oy, balag pisot, basta dako. Unsay pangalan nato? Kevin boss. Boss silang, boss ka diya. Tagasa ka. Taga Bagong Silang. Lucky mo kayo. Sige, ang pangutana sa pisot nga dako o sa gamay nga tuli? Asa man. Kaya lang pisot nga dako. Sorry. Anong gusto mo kana? Kay pwede ra man na kaon ang kuan. Unsay kuon? Ang Unsay kuon ang hugaw sa sulod. Pero bahala nagpisot basta dako. Kana birahi. Kana. Di ka maglisod na. Kaya nun. Hayanon daw. Unsay pangalan nimo? Charlene. So dito tanaw maulaw mo ka. Ayo, tagaasa ka. Pugaan. Sa pisot nga dako o sa tuli nga gamay? Sa pisot nga dako. Ana, mangutan ako. Nganong sa pisot nga dako man? Ngano man? Kuan. Kanang dako man siya, bahala pisot. Pero balag pisot na mo take risk na lang yuga basta kay dako. Oh, basta dako kay ganahan ko dako. Grabe no, basta dako kay sugot yun pero no. Asugot oy, nga nagod na dako na gud na. Salamat. 2,300 na ang kwarta. Ay, gusto kag Gcash, gusto kag tubunin mo mong kwarta. So dula ni mo na siya gitawag nga Philbos Mines. So mo ni siya oh. So mabeta og 150 no. Siyempre, tudluan ta mo kung unsay mga pattern. So mo ni pinakauna oh. Awa. Oh, dali ra kayo. Cash out ta dai cash out. O ikaduha, tagaan na to ikaduha nga sample di 150. Dili na to sayangan oh. So mo ni ikaduha nga pattern na. Oh. Ayaw lang. Ay, salamat. Oy, kung gusto ka modula no, na ang link sa akong comment section, gambita akong referral code, basin da ikaw na po swertihon. Unsay pangalan nato? Pangalan? Karin. Arin. Juan, tagasa. Taga Suarez. Sa pisot nga dako o sa tuli nga gamay? Sa pisot nga dako. Ngano man? Dako. Ngano man? Para mapitsong ka mo. Mapitsig ka mo. Pero pisot man, sagot ra pisot. Okay ra, para di makaburos. Uy! Ay, may Dili mo kaburus. ha? Bugaw na ng tulo. Ay ka na pisot. Di man kaunon. Bitaw, shout out. Kisa gusto ninyo i-shout out. Shout out yung mga friends. Shout out ko sa akong mga friends here. Shout out. Shout out dahil sa mga Swifty. Shout out dahil ko sa taga Robinson. Yeah, RDS, shout out. Akong pamilya sa Sambuanga. Shout out sa akong crush nga taga Ay, kapadungog-dungog. Kaya naman.